Ang hustong pamaagi sa pagkalawat. Sulod sa Santos nga Misa, mao ang pagpangalawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Tungod niini, ang pagtahod ang labing mahinungdanon nga pagabuhaton sa matag tao. Iandam ang kaugalingong panghuna-huna. Ilabi na panahon sa konsagrasyon sa Eucharistia aron makaapil sa pagkalawat. Mahimo nato kining pagpasalamat o pagtahod kang Hesukristo pinaagi sa pagampo. Ang simbahan naghatag og duha ka pilion nga lihok sa pagdawat sa lawas ug dugo ni Jesus. Mao kini ang pagdawat pinaagi sa baba ug ang pagdawat pinaagi sa kamot. Mudawat sa kamot sa hustong paagi ug pagkalawat pinaagi sa baba. Pagadawaton nato si Jesus ug busa ablihan nato ang atong kaugalingon sa pagdawat kaniya nga usa ka dakong grasya o gasa nga gihatag kanato sa Dios. Mabuhat nato kini pinaagi sa paghimo sa hustong paagi sa pagkalawat. Apan usahay, dili kaayo kini mabuhat dayon tungod kay wala kita maanad. Sayop, mosalot sa linya. Duol ra kaayo o layo sa magpakalawat. Mangoros, human madawat si Jesus o dili pa mo kalawat. Muluhod o genuflect sa dili pa mo kalawat. Mugunit og yawi o panyo sa kamot. Pagkuha sa ostiya gikan sa pari, moatras, kay tingalig adunay nagsunod kanimo. Sugaton sa baba si Jesus. Duha ka kamot, mudawat kang Jesus. Husto. Muyukbo, kung anaan na ikaw nagsunod sa mikalawat. Dawata ang lawas ni Kristo pinaagi sa baba. Sa diha nga giisa ang ostiya sa imong atubangan, ang ministro o pari moingon, ang lawas ni Kristo. ug ikaw mutubag. Amen. Nga nagkahulugan, nga mituo ako, kay tinuod gayod. Ablihi ang imong baba, ug ipagula ang imong dila, aron dili kini mahulog. Dawata ang lawas ni Kristo, pinaagi sa imong kamot. Ibutang ang imong tuong kamot sa ilalom, sa imong wala, aron kuhaon sa tuong kamot, ang ostiya, ug ihungit sa baba. Balik sa imong lingkuranan, ug luhod, ug mag-ampo. Kini ang panahon sa pagpamalandong ug pagpasalamat kang Jesus sa pagsulod diha kanimo sa balaang Eucharistia, hangtod nga ang pari mahuman sa paghalad sa balaan nga sakramento.